Formal na gipasakad og kaso ang pulis nga nakapusil patay sa iyang duha ka silingan sa Dakbayan sa Talisay niadtong Sabado. Ano ang report? 2 counts of homicide ang ipasakang kaso batok ang Police Staff Sergeant Sidney Alisoso. Kini human na po silang patay ang iyang mga silingan na si Joel Bacos Cabrera, 35 anyos, o Jelvis Cabrera, 30 anyos, sa Santa Rita Village, Barangay Dumlog niadtong Sabado sa gabi. Sa investigasyon sa Talisay City Police, sa wa pa mahitabo ang pagpamusil, giingong namato ang managsuong Cabrera sa panimay ni Alisoso. Gibuyag sila sa pulis apan giingong dunay nahitabong komosyon. Ibato ang ilahang balay. Dayon ang kining usa si Jelvis Bacos while nga gibadlong ni Police Master Sergeant Alisoso, gidunggab kini siya. Gani si Alisoso na nakahiagom og samad dinunggaban, no, hinungdan nga na pusilan siya ni Alisoso. Unya dayon ang katong kauban ni Jelvis nga si Joel Cabrera, no, gipusil si Alisoso, mo po'y hinungdan nga ni balos ang pulis. Si Alisoso kinsa nakahiagom og sama dinunggaban sa iyang bukton, misurrender sa kapulisan human makapusil isip pagdepensa sa iyang kaugalingon. Gingong aduna na daay panaglalis ang managsilingan kaniadto pa. Nausay sila sa barangay. O usapod kini nga ato ang tan-aw, no, nga anggulo nga basin og mauni sinugdan sa ilahang away. Among gisuwayan pagkuha og pamahayag ang pulis sa panagdumili kini pagtubag at tubangan sa kamera. Si Alisoso kasamtangang na destino sa Regional Drug Enforcement Unit sa Police Regional Office 7. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.